Palakpakan ng Ginoo. Okay, so ang atong topic, mag-Bible study ta kadiyot. Ang atong topic is ang pagbagsak. Mayroon ako, pagbagsak or David's fall. Sa Bisaya pa, natagak sa David. Ang iyahang pagbagsak. Kailan mong David? Taga-Uslog. Okay. Si David is nagsugod siya. Sa iyang unang trabaho? Shepherd. Pero gi-anoint siya as king. Unya sa iyahang resume. Kaya mga hari, bata pa kay ka, di ka kapilding Goliath. Ayang resume is, kadtong nagbantay pa kog karnero, sa uban ninyo baboy or manok. Kadtong nagbantay pa kog karnero, inig na ay lobo, na ay lion, or unsa nang amukaon, ako siyang kanang kamuton gyud nga diin akong patyon, akong gision ang baba, akong tangtangon ng dana yang resume. Nya gidawat siya sa hari because the Lord was with him. Now, na ay duha ka recorded nga sala si David sa Bible. O niya, ang usa sa sala, which is di na to hisgutan, is kadtong gipa-census or gipa-ihap niya ang gidaghanon sa iyahang army. Ni mangutan na mo, nganong sala man na, pastor? Because ang sakto gyud is, iphon nimo unsa ka kakusgan as a nation before you go to war, kay para na siya kay nagpakita na ng salig ka sa Dios. Pero if pananglit imo ganing iphon ang imong i-check unsa ka kakusgan human nga nakadaog na ka, pasabot ana gusto ka mag-enjoy sa pride. Okay? Garbo ra na imong gi-enjoy bas mayuha gid nako. And so nakasala si David ato. Pero dili na mao tong hisgutan. Ang atong hisgutan is usa sa mga sikat niya nga sala. Kadtong nakasala siya kauban ni Bathsheba. Okay. Kinsay pangalan sa bana ni Bathsheba? Kaila ligid mo, maritis kay mo. Okay. So, muhatag ko sa summary. Nya dili nato mabasa tanan verses. Please basa mo sa inyo ha in detail kay mura man nag-telenovela. So, muhatag ko sa summary and then pipila ka mga points ang akong hisgutan sa summary. Okay? Maghisguta una sa chapter 11 nga diin, naman siya outline. Okay. Maghisguta una sa chapter 11, hisguta na to ang scandal mismo. Kato nakasa siya. And then, muhisguta sa chapter 12, duha ka butang, i-confront siya sa Ginoo, pasabot na ay ipada prophet ang Ginoo para moingon nakasa ka mahal na hari, which is si Prophet Nathan. Unya inig kahuman ana hisgutan nato ang consequence sa iyang sala, kani laging kabit-kabit lagi. Hisgutan nato ang consequence sa iyang sala, which is daghan. Unya namatay iyang anak. Unya unsa pa kanang nisugod ang skandal sa iyang pamilya, ang iyang anak giunay ang igsuon nga babay. Ang iyahang pinakagwapong anak, giunay po iyang mga stepmother. Daghan na siya skandal. Sukad atong sala ni David. Okay? Ani kahuman sa wali, muhatag og strong warning. Nga na angay gyud likay-likayan ng kabits-kabits. Okay. Now, bantayin ninyo as early as now. Nya akon siya emphasize taud-taud. Inig confront, nya ako nang balikon kay nagsamari man ko ganiha. Inig konfrontahon ni Prophet Nathan ang sala ni King David, dili ka kabasa nga iyang gi-blame si Bathsheba. Walay verse diha nga moingon, ikaw sa babaeng kay kang dako, kibaw kang minyo ni imong sa nipatol sa walay yun anak nga verse. Unya, sultian ta mo daan in advance, ang Bible is very biased towards laki. Because ang baruganan sa Bible is kung ang laki magtarong, musunod ra ang babae ug ang mga bata. Mao na siya nga biased, yun na siya, mao nang pinakagrabe i-bless ang laki. Kung magpabadlong ang laki, pinakagrabe pod matunglo sa Dios. Gidesign ang laki for leadership. Okay? Bisan gani sa pagsugod sa ministry ni Jesus, wala siya nipili sa pinakasayon. Kiba mo pinakasayon ng children's ministry. Sayon kaya tudloan about Ginoo ang mga bata. Next is ang babae. Labi nag single mom. Nganuhan.
Kay inig makaplagan or makailas lang ni Jesus Christ, nakakita na sila perpektong laki. Oh, kuan laki gani lisod ka mo kabigon. Kay gi-design makuha na mahimo ni men's ministry. Pero daghag ministry sa church usa sa mga core nga ministry supposedly is men's ministry. But anyways, atong hisgutan ang ilahang sala gibuhat ni David. Okay, magsugod ta mga igsoon. Na duha ka major nga sala nga mahisgutan nato. Number 1 is lust. Dayo bantos loyo last lang ka pastor. Okay? Lust or kaulag. And then next is murder. In between sa kaulag ug sa pagpatay, na ay paningkamot tunga-tunga ba? Na ay paningkamot si David nga unta matabunan ang iyang sala. Iyang suwayog manipulate ang bana nga dulgi imong asawa kay kung iyang dulgan siya'y amahan. Kinabuntis man niya. No? Katong kalibutanon pa kay ta, basta dali mabuntis, ang mga anay. Pero hopefully ingon nga Kristohanon ta, dili na ta ingon ana. Babae ra gyud amen. Okay. Padayon ta. Okay. So duha ka butang nga atong hisgutan. Okay? So lust and murder. Now, atong basahon sa 1 Samuel, wala sa akong slide. Sa 1 Samuel chapter 2 Samuel chapter 11 verse 1 hangtod sa 4. Nasa sa akong slide? Sige, ipakita mo. Wala ko na kuan, hindi ko na puyag Tagalog eh. Ang Tagalog ko. Kapoy. 2 Samuel chapter sige, palayo kog basa. Wait, tigbasa. Wala ko may mananabtan. Okay. Ako lang, I will myself. Okay. It happened, English lang kay sosyalon man kugod. Di ko ba Bisaya. Kada maklaro nila, kanyo puyag English. Kakita mo. Ha, dili. Ha, kimpang kimpang. Nadi kimpang diha. Okay. Sige, atong dunganog basa, ready, get set, go. Okay, yang sunod nga verse ani mabuntis siya o niya yang sultian si Haring David buntis ko suportaan ni. Why suportaan ni? So yan buntis ko tugan siya. Oh, importante ka na mabuntis mo tugan mo. Okay. So ano pagtagot buntis. Okay, sumarya ani akong i-summarize mo balik ta sa akong slide. Akong i-summarize sa nahitabo si King David panahon nga diin maggubat unta pasabot normal nga mo appeal sa gubat or sa war, nipili siya mo pahuway. David was a man of war. O niya, sa kaning panahon na nga ningon siya, kamo lang sa, ari sa ko, pahuway sa ko. Okay? One night, sa kaadlaw ni Ana, nibangon siya o niya dayon, pag-abot niya sa iyang atop, sa pikas atop, pinagtagpo sila sa atop. Okay, no? Sa atop niya, naglakaw-lakaw siya, sa pikas atop na ibabay nga naligo. Saan naman sad ni sila? Nganong naligo sad siya sa atop? Now, if mangutana mo, nganong sa atop man sad siya naligo, pastor? Ang culture panahon sa ang normal panahon sa Bible ug sa mga uban tao, bahalag di ka motugin no, basta panahon karaang panahon sa Bible. Basta naay gubat, tanan laki
absent sa nasod. Mao nang makakumpiyansa ang babay kaligo sa atop. Karon ni pili na may usang laki nagpabilin. Kaya ingon siya kamo lang sa ang pangalan niya kay si David. Okay. Nagpabilin siya, unya nahimo ni siyang opportunity. So ilawom sa kaulag, usa sa mga butang imong makatunan kanang gitawag natog untimely rest. Kada bang nipahuway sa sayop nga timing. So usa sa mga butang, especially sa mga Kristohanon, sa mga papa, nga diin nangalagad sa Dios, please, kung panahon sa ting ministry, yun. Delikado mo pahuway panahon sa ministry, kay nag-abli kag purtahan sa yawa. So mao ni siya, dili sala ang pahuway mismo. Ni abli lang siya purtahan nga makaduol, makatintal pag-ayo. Okay? Nga diin ang temptasyon is live 3D. Okay, sa mga gets lang. Onya ni ingana mo nang yawa inig panalit ablihan nimo siya, tigaan nimo siya opportunity, muduol gyud na siya nimo, especially if nahimo kang Kristohanon. Muduol siya nimo with brochure. Pili lang. No? Daghan gwapa diri. Okay? So, untimely rest. Ni pahuway siya sa panahon nga dapat ministry, dapat simba, niya nagligo-ligo, dapat mkuan. O niya, so, muhatag na siya opportunity sa kaaway. Ikaduha nga diin, gibuhat niya is gitawag unholy look. Okay? Ang normal o ang, di ko normal, ang kanabang gentleman, tarong nga laki, parehas namong taki. Ang tarong nga laki, og naay babaeng naligo. Inig mga kita, mo, kuan dayon dili kay mo ana. Ano? Mo na isakto. Amen ba? Wag yun amen, no? Mag-shades? Samson de ka. Okay. So, imo makita na siya, no? Not only nga wa niya gitangtang ang iyahang pananaw, iyag yung gitutukan o gipapangutana kinsa na. Kung kanyang mo sa gibasa ninyo nga verse, niingon siya dito nga he inquired of her. Kinsa day na nakibaw siya si Bathsheba, nakibaw siyang minyo, naibana ang pangan Urias. Unya kibaw kan tinuyuan. Kay iya nagpadagyod siya mga messenger pa ipasundo. Nya nagdug sila, nabuntis ang babae. Nya minyo. Okay? So imong makita diri mao na siya ang last man God is last na lang gyud. ang last is usahay ang imo harag yung shield ana or protection ana is ang paglikay. Nga dili nimo ablihan og opportunity ang kaaway. Okay? Do not give opportunity to the devil. Next is adto ta sa murder. Now, before niya gipapatay, si pangalan ba na? Uriah sa Bisaya or Uriah sa English. Duha ka manipulation attempt ang iyang gibuhat. So, mo na iyang gibuhat. Siya may laki. Babae. Yeah. So kung siya ray laki, asa itong uban laki? Nakigubat, rak-rak, or di, pinsing, kaya wala pa may pusila to. Pinsing, nagkuhan, fight, arrow. Okay. Gipatawag niya ang bana. Gikan sa gubat, patawag niya ang bana. Pagpatawag niya sa bana, kamo na ibasa sa verse, ako pa na ipabasa, madugay, tataas pa na okay? Imong pasahon ang verse, imong bantayan, gipatawag niya ang bana, unya iyang kunuhay ng musta siya. Kumusta ang gubat? Daugonon ta. Unya taw-taon ningon kumusta imong asawa? Di ka ganahan mong uli dito sa inyo. Nya iyang gipakaon. Iyang gilawgan og ayo. Unya ang sunod nga verse is masyak siya nga natugra ang si Urias sa iyang gate, sa iyang portahan. Wa siya muuli sa iyang asawa. The next day, gipangutana ni Haring David, umay ka muli. Umay ka muli. Niya mutubag siya nga,
unsaon nako pag-uli nga ang akong mga kauban naglisod dito og kanang grabe kaayo og pagkigubat niya ako diri magpahayahay. Which is kung imong lawmon og sabot, magguilty si David ato kay siya naaras palasyo nagpahuway. Uban man gid unta siya dito sa gubat. Okay? So magguilty siya, mas tarong pa ang iyang sundao kaysa niya atong puntuha. Mas naapay strong integrity ang iyahang sundao kaysa niya. Uwaw kayo to. Nga, di ko kaya mahal na hari. Ari lang yung ko diri. Di ko kaya mag-enjoy sa akong asawa niya. Sila dito nagka-kuan. Okay? So, muna siya ang unang manipulation attempt. Mabasa naman na sa verse 8 and 9. Ang ikaduha nga manipulation attempt, nga mabasa naman sa verse 13, iyang gihubog. Kani, mahubog ni. Ngita ang ginigasawa. Gihubog niya, nagbasa naman na sa verse 13, chapter 11 gihapon, masyak siya nga wa gihapon muli. Bisa kumuli, mahal na hari. Nahubog man siya, gihubog yun siya sa hari. Painom siya daghan wine. On those two occasions, nagpabilin ang integrity sa iyang sundao nga gusto unta niya nga mudug dito para matabunan ang iyang sala. Para moingon nga ay mo tong anak, dugmang ka. Okay? Warningan ta mo, anytime bisag unsa kagamay sala, anytime imong suwayan og tabon instead of confessing unya repentance, mudako dayon na imong sala. The moment mo na siya usa sa principle nga imong timan-an. Naaga ni sala niya imong suyag tabon ba sigag depensa. Kung kahinungdo mo sa story ni Pedro kadtong gilimod niya si Jesus Christ, katong sige og kuantawd ba kauban man ka niya, sige siya tabon hangtod nakapamalikas siya kay para lang gyud mo tuo sila di lagi balikas. Di lagi to ako nangisog og namalikas kay para lang matabunan. Because ang principle sa Bible basta ang sala, so bisag unsa kagamay sala, bisa pag gamay ra gyud na kayo niya imong suyag tabon, mudako gyud na siya, dali kay na mudako. So kani siya gisuwayan niya tabon, ang panghitabo ni dako nga nahimo siyang desperado. So siyang hunahuna ganaham di kang balik sa gubat, pabalikon ti ka. Gipabalik niya sa gubat. Gitigaan niya secret mission ang general nga si Joab. Iyang giingnan ang general kani si Urias, ako ni pabalikon, ibutang ni siya sa front line, o niya inig, away ninyo kanang grabe nagyong pinatsyanay, atras mong kalit para mamatay siya. Kay technically, kumay ka nga warrior, di makamamatay dayon, abin na ka front line. Dako lang ang chance. Pero kadto siya, makibaw kang tinuyuan, kay iya mangitigag secret mission si Joab, atras mong kalit. Nanay part diha sa verse nga mingon retreat para mamatay siya. So pasabot, ang kamatayon sa bana ni Bathsheba is sa iyang last final moments, nakapangutan na siya, uy, nangatras lagi mo, man, patay. Mo to iyang final moments. Nakapangutan na siya, atras lagi mo lagi. Ano niya kung biyaan niya? Why tubag kay? Patay naman siya. Kung sa kibaw nga nung gibuhat to, nakasaba siya, tapos siya napasakitan. Lagi mong traidor na ko. Mo to yung final moments. Okay? So, mo na siya imong makita, mo na siya murder nga imong makita. Taas mo na siya verse 14 hangtod sa 25. So, nahimo na tulo ang sala ni David. Last, niya katong pagpamakak, manipulation attempts, o niya murder. Okay. So, ang main principle nga di niyo dapat malimtan, tabunan gani ang sala, mudako gyud na. Ang samad tabunan pwedeng maayo. Sala gani mudako gyud na. Thou shall not tabun your sala. Okay. Ha? Butbuot og commandment. Okay, mo padayon ta. Now, inig-abot sa chapter 12, kaya ano siya? Ang ending sa chapter 11, before ta ani sa mahisgot ani. Ang ending atong storya human yang nipapatay sa mata sa tao. Libre na si Bathsheba minyuan. Giminyuan niya si Bathsheba.
O niya, pagminyo niya, ang last verse sa chapter 11, moingon, og ang Dios wala malipay. Ang pinaka-importante nga part nga imong makatunan sa Bible is unsay gibati sa Dios sa imong gibuhat. We are sometimes too consumed sa atong gibati. Nga, Lord, ang akong gibati. Pinaka-importante sa tanan is ang gibati sa Dios. Whether puno kas kasuko, kagulanan, ang pinaka-importante is unsay gibati sa Dios. Okay. Pag human ato, ano na siya? Secret man gud na hitabo tanan. Skandal ni siya kay ga-review naman tas Bible. Sa panahon nga nanghitabo ni kamay rang nakibaw. Wala ni siya na media. May YouTube sound na. Wala ni siya na media, wala na report, gamay rang nakibaw. Gamay rang nakibaw atong secret mission. Okay? Onya, pero ang Dios nga nakakita sa mga sala nga naa sa tago. Okay? Nasa gibuhat. So, sa chapter 12, magpada siyang prophet, ang pangan sa prophet kay si Prophet Nathan. Nya usa sa imong ma-discover ani nga chapter, abi nimog sa New Testament ra na isang bingay or parable. Pero sa Old Testament, as early as Old Testament na isang bingay. Ang sambingay or parable nga gigamit ni Nathan, ngano ni gamit siya parable? Kay para iyang bitikon si David, magtuo si David nga ang story nga isulti sa prophet, true story. Unya inighuman, masuko dayon si David. Ako siya explain. Ang parable nga gihatag ni Nathan, moingon siya, mahal na hari, so, naay panghitabo mahal na hari, naay usak kadato. Grabe kay siya kadato, daghan kaayo siya mga mananap og binuhi. Unya na ato nga village na apoy usa ka taong pobre. Ang naaragyod niya babay nga karnero. Nga diin grabe kay siya ni amping. Iyagong kugos-kuguson. Kuwang na lang kuyog sila matug. Grabe kanya pag-amping. Unya nay usa ka traveler nga diin ni bisita dito sa dato nga tao. Unyang dato nga tao ganahan niya hikayan pakanon ang katong traveler. Pero imbes nga mukuha siya siyang daghan kayong binuhi, gikuha niyang ditong sa pobre, mo'y iyang giihaw, iyang gikawat, iyang gipresent sa katong nag-traveler, niya nangaon sila. Unya si David, parehas ninyo karon, nakadungog, suko kay siya, matay, dapat mamatay, death penalty. Atong tawhana. Unya, nitubag ang prophet, ikaw to, mahal na hari. Plot twist. Muna siya ang verse, moingon na, you are the man. No? Ikaw to, mahal na hari. Na-shock si David. Unya, gikan ana nga verse sa chapter 12, sa mga favorite, musugod og explain ang Ginoo pinaagi sa prophet, muana siya niingon ang Dios. Grabe kay kita gi-bless. Gitigaan ti kag mga balay kay di ba sa sambingay na dato daghang binuhi. Gitigaan ti ka na mga asawa, daghan anak. Grabe ti kag gi-bless. Nga kung pananglit gikuwangan ka sa blessing nga akong gihatag, pwede unta na kong dungagan. Di ka kinahanglan mo backslide. Di ka kinahanglan mo balik suyop. Mubalik pangabit pang chicks. Pangawat, panikas, trabaho. Di ka kinahanglan mo balik. Kung gikuwangan ka, akong dungagan. Okay? Unya, pag human ato nga story, muhisgot dayon si Prophet Nathan sa consequence sa gibuhat ni David. Unsay consequence ato or punishment. Okay. So, ang real meaning sa parable, si David to ang rich man. Itong plot twist. Niya ipakita niya God has blessed him so much. There was no reason for David to backslide. Daghan na siya kasawa. Nangita gyud siya kanang tag-iya. No? Hapit ko makalimot. Ang edad ni David, anong puntuha? Nagtuotang mga 30? Mga 50 hato sa 60. Okay? Ani nga time, guwang-guwang na siya. Okay. Kanang gyud si Sir. Okay, so upselo ako. So, sunod, atong tanaon ang consequence. Kani siya chapter 12 na ni. Imong mabasa
sa verse 11 ang consequence sa unsay gibuhat ni David. Okay. Asa naman to? Wala na I will myself. Ilang. Ako lang, babasahin ko na lang. Ang Tagalog ko. Okay, so, thus says the Lord, behold, I will raise up adversity against you from your own house, and I will take your wives before your eyes, and give them to your neighbor, and he shall lie with your wives in the sight of this sun. Okay. So ako siya explain, ang summary ato kung gibasa is kanang tulo nga nagunas babaw sa bullet. Number 1, kanang raise up og enemies ang Ginoo didto sa ni David. Kibaw ba ka nga ang Ginoo mo in charge sa imong kalinaw or kagubot? Kung iyang buton nga wa jud kay kontra sa trabaho, wa jud kay kontra. Kung iyang buton nga managhan ang kanang di ganahan nimo, pwede gani buhaton. In the same way, nga na iyong ginawa, pataghanon na yung kontra. Number 2, mo na pinakagrabe is number 2. Niingon ng Ginoo, ang imong mga asawa, dulgan og laing tao, adlawng tutok, makita sa tanan. Okay? Unya inigbasa nimo ana sa kanang sa ubos akong gibutang God's principles in teaching punishment sa 12 verse 12 ang principle sa Ginoo is imo ning gibuhat sa tago pero panisyan tikas in public. Okay? Ang prinsipyo sa Ginoo is sinani magbinut-an gani ka sa imong private life. Kanang bisag way nakakita nagtuman gyud ka sa gisugo sa Ginoo. He will reward you in public. Mao bitaw na sa Matthew nga naingon siya og pananglit mo buhat kag maayo ay ipahibaw sa tanan. Muampo ka ay ipahibaw sa tanan, mag-fasting ka ipahibaw sa tanan kay ang Ginoo nga nakakita sa imong gibuhat sa tago, i-reward kaniya in public. Kung ang Kristohanon magpabadlong sa tago, in public pakawawan ka sa Ginoo. Okay? Dili mabinuangan ang Dios. Unya tungod kay powerful ang atong relationship diha sa Ginoo. Ni sutag relationship dili sa mayor sa Cebu. Nga usahay tagbaw tag padungog-dungog makapabor. Joke. o dili presidente sa Amerika kundi ang naghimo sa langit ug sa yuta. Ang makabuot kung mamatay kag cancer or maligsan og pison. No? Siya magbuot unsa imong kamatayon. Siya magbuot mamatay ba ka sa katiguangon. Makaabot ba ka magsungkod or dili. Okay? So, tungod kay powerful ang atong relationship diya sa Ginoo. Natay pabor. Kibaw ba ka basta Christian ka, daghan tawo nagampo di tanan dunggon sa Dios. Ba ang nakanindot sa Kristohanon, pinakadakong advantage, inig mo storya ka sa Dios, paminawon ka. Entertainon ka. Kibaw ba ka usahay ka ng mo naka-i-process o sa pinakakulba ka na bang di ka entertain nun, di ka seryosohon, mura ra kag part sa customer, pero lahi gito nakipabor ba, kibaw kang giuna ka, giasikaso ka, kay na special relationship. Ingon ana imong relasyon sa Dios. When you pray, mura kag nasa Supreme Court, nga nakas pinakataas nga korte. Okay, anyways. So, God raised enemies, open shame involving wives ni David. Unya ang mudog sa mga asawa ni David is ang pinakagwapo niyang anak, si Absalom. Nga ang description sa 2 Samuel is from head to foot white tatsa. Pang model. From head to foot. Nya mao toy ni rebuild niya, unya mao toy muhilabot sa iyahang ani man siya, basta di gyud ni kabinuangan kani siya nga sala kay musud ang kanang gitawag na generational curse. Musud gyud na basta imong sugdan. Musud gyud na sa pamilya nimo nya matingaka murag mo na ng mga tao kaliwat man na nila.
kaliwat gina nila. Iyang papa, ingon ana sa na. Unya, ang makapahunong raana is kung magtarong ang amahan. Again, akong balikon, walay verse, basaha ang chapter 12, dili hisgutan ni Prophet Nathan si Bathsheba. Wala gyud niya gi-blame. Gikan sa sinugdanan sa tanaman sa Eden, katong gihimo sa Ginoo ang pagunang kalibutan, ang nakigstorya sa bitin si Eve, si Iba. Pero ang gi-blame sa Ginoo is si Adan. Nga moingon ang Bible, ni sulod ang sala tungod ni Adan. Nya nakigstorya ang kaning iyang asawa si Eve. In the same way nga diri pod, payas mga babae. In the kaon na mo ha. Happy Mother's Day niyo balik. Consistent kaayo ang Bible nga bias na siya sa laki. Kay dakog plano ang Ginoo sa mga laki. Leadership was designed for men. Mo bitaw nga sa Bible, ang babae gani mo'y sige og leadership, ilhanan, wa nagtarong ang laki. Mo nang way makita nga pastor nga laki, kay mo nang daghan ang babae nga pastor, kay daghan kay walay laki nga ni barog. Okay? Padayon ta. Bias ang Bible sa laki. Dako og plano nimo, ang Ginoo nimo, sa kuan ka, laki ka. Okay? Uy ni amin. Hala am diha. Okay. So, okay. Another reason. Okay? So, ang ikatulong consequence is kamatayon sa iyang anak. Ang kuya ni Solomon, nga wa ta kibaws ngan because unborn child. Okay? Sunod is so God's principle in teaching punishment. So, mo to siyang giingon, ang gibuhat ni Mustago, ang reward or consequence, buhaton sa Ginoo in public. Ikaduha, ang reason nga nung di ni siya pwede palampason, actually, gipasaylo sa Ginoo si David. Idigbasa ni mo pa dayon na, moingon ng verse, gipasaylo na ka sa Ginoo. O nya dayon, moingon siya, pero ang imong anak, mamatay yun na. Nya moingon ang verse 14, tungod kay naghatag kag dakong opportunity or higayon sa mga kaaway sa Dios, sa mga taong di ganahan sa Dios, nga mo biay-biay og mo pasipala sa Dios, mo blaspheme. Nga ang mga, kung pananglit Christian bitaw, amahan na yung magkabit-kabit, ang mga silingan nga di ganahan sa imong Ginoo mayon, ay kang pareho ra gyud ay mas grabe pa. Ako di ko mo to ginawa, ko nga maura man di gihapon. Ang mauwaw ana is ang Dios. Unya kay para makaibaw ang tibuok kalibutan nga di siya basta-basta sa Dios. Yang ipakita di na ko ni konsentihon. Naagyod na consequence nga makaingon siya kamahayan ang iyang gibuhat. Amen. Okay. Ako rin kusog mo amen. Okay. Padayon ta. Okay. So, muna siyang giingon. Ingon diri sa verse 12. You did it in secret, but I, ang Ginoo, will do this thing in broad daylight before all Israel. Makakita ang tanan, unsay mahitabo. Basta magkabit-kabit. Okay. Basta magpakasa diha sa Ginoo. Kay duha man siya. Kabit ka o pagpatay. Okay. Sunod, mostly sa verse 14, however, because by this deed you have given great occasion to the enemies of the Lord to blaspheme, the child also who is born to you shall surely die. Okay. Now, ang last nga part is ang kamatayon sa iyahang anak, anak dito ni Bathsheba. Duha ka butang. Ang gibuhat sa Ginoo is iyang gitigaan og sakit ang anak ni Bathsheba. Unya while nasakit pa, buhi pero nasakit pa ang baby, ang anak ni David, grabe ni ampo si David, nag-fasting siya. Mahal na hari siya, pasabot president siya. Unya yang gibuhat is di siya mukaon. Bisag mga maid, kaon sir.
Sir, kaon, sir ba? Lama, unsa naman ni si sir? Uy, kaon ba? Di mo kaon. Unya, imbis mo higda siya siyang king size bed, adto siya sa sahog. Sige siya, og ampo sa Ginoo, Lord, ayaw patya nga akong anak, maluoy ka. Okay? Be grace. Wala tay record sa iyang ampo ha, pero gusto na ko emphasize nga ang iyang prayer item is mabuhi ang iyang anak. Okay? Kita maghunahuna ana, daghan kita pwede i-pray ana nga moingon ta inosente ni siya Lord. Ako na lang, o nanam dito no. Okay, so mao na niyang gibuhat sa katong buhi pa niya ay sakit. Pagkahuman na nga namatay na gyud ang anak. Nya na ring katawanan nga part. Kay ang mga maid na kulbaan, kay sila may unang nakibaw nga patay na. Nya mo report sila sa hari. Unya ay lang huna-huna kadtong buhi pa. Grabe kayang kuan, unsa kahayang buhaton kung makibaw siyang patay na yang anak. So ang mga maid nagtinokmuray nana sa Bible. May nga sito, kau lang good. Unya si David nakabantay sa behavior sa mga katabang, nangutana siya, patay na ang bata. Nya tubag sila, patay na sir. Pag human ato, diri sila na weirduhan ni David. Tungod kay nibangon siya, naligo, na toothbrush daw na. Naligo, nag-ilis, nikaon balik. Unya ni simba sa Ginoo balik. Unya ni palag ang mga katabang. Tisa sir. Katong padong pamatay, grabe kay kag ligid-ligid diha sir. Ya, karon nga matay na gyud. Dali ako di mo ka-move on, di ba na namin no? Dali ako mo ka-move on sir. Balik magkakaon na yun. Unya mutubag si David diha. Mutubag siya. Unya mo ni mong kalainan sa dili mature nga Christian ug mature nga Christian. Ang dili mature nga Christian mo focus sa gina siya siyang gibati. Tanan is about siyang gibati. Ang sentro sa iyang iyang gibati. Nga Lord tanawa akong gibati. You know? About na siyang gibati. Pero si David ang iyang gifokusan is ang Dios. Nga moing ang tubag niya sa katong reaction o comment sa mga katabang, moingon siya nga sa katong buhi pa nagampo gyud kog taman kay wata kay ba basig kung anon day sa Ginoo iya day kung kaluy-an iyang tigag kinabuhi iyang patason ng kinabuhi sa akong anak. Ingon din siya karon patay na magunsa pa man ko magsige gyapon ko ligid-ligid diha patay naman na. I hope nga we are not creating emotional Christians. Lisod kay gamito ng Kristohanong emotional. Now, nagtudlo ko nga if naa kay gaawas-awas nga pagbati, ipabuhagay sa Dios, pero ayaw sa Lord, iuli ko na balik. Ihatag to niya. Ay, nagkwaa balik. Dili man na courtesy boot imong i-claim balik. No? Darang number o asa naman to. No? Og na example na kay puno kay kaskalagot in prayer Lord ang akong suko ay ko ni Lord pasaylo ako pero Lord na ato ipagawas sa Ginoo. Nya ay kwa balik. Nga gumag-ampo lagot kay ko ato niya. No? Ang point so ako ning giklaro kay wala ko nagtudlo nga mahimo tang emosyonal. Nagtudlo ko nga powerful imong prayer kung ang grabe nimong emotion, ang Dios mo'y una nimong storyaan, dili imong silingan. Di man na manglibak ang Ginoo. Kana ko rin mong tapad. Joke lang. Manglibak. Di ka libak. Kung magpagawas ka sa imong pagbati sa isig ka tao, no? Sa tawagan na, himuon ng pulutan sa uban. Oy, kibaw ka sa naitabo. Pero kung adto ka sa Ginoo, safe imong secret. O niya napuno pa kas presensya sa Dios tigaan pagkatinuod nga kalinaw. Kung imong gipanabi sa isig ka tao, wala kay tinuod nga kalinaw. Basig ato gipanabi, no, kang ako na kong isulti. Mahay-mahay ka. So ato gina sa, so before death o after death, imo makatuod man ni siya nga principle. Now, ako na indingon, mga babae, ragyod mo ni sagaran ha? Okay? Okay.
Naiuban din rin ng gitar pag Bathsheba. Joke lang. Joke lang. Joke lang. Joke lang. Okay, ako na siyang undangon. No? Mangundang ta. Okay. Bakit ayaw niya? Ay, sorry. Okay, sorry. I will end this with a strong warning. Strong warnings, mga kabit-kabit. Okay. Now, sa mga youth, nayuban ninyo, gayab-uyab, practice nagkabit-kabit. Duha ka uyab, dungan. Ha? Nya mailhan ra ba nako ang katong mga tao nga nagyon na siya potential kay may kay siya mo schedule, di gyud mag-abot yang mga uyab. Kamaw gyud mo schedule ba? Schedule diri ka kita na diri no. Di na maayo mga igsoon. Ha? Na yung mga 2-timer, 3-timer. O say world record 5-timer, wag ba? 2-timer, 3-timer. Ala, yeah. 2-timer, 3-timer, no? Matod pa suban. Undangin na mga igsoon panghatag mo. Kumidyara. Okay. Kaya na nagsigig paampo. Matagaan siya. Okay, joke lang. So, now, balik ta, seryoso. Seryoso nga bahin. Okay? Now, seryoso nga bahin. Kay, inig magtukod na ka og pamilya, God, nya, Kristohano na ka, guaranteed i-bless ka sa Ginoo. Kadaghan na magwali diri si Papa. Hopefully, na-gets na to ang message nga kung magmatinod-anon ka sa Dios, i-bless jud ka niya. Gani, usa sa sugo sa Ginoo, ayaw na lagi kabalaka. Gani, kibawa, seryoso kay na, moingon na Jesus kay sa akong gingharian, ang mga tao dito, dili mabalaka. Dili acceptable sa usa ka Kristohanon nga mabalaka unsay kanon, imnon o gisulob. Dili acceptable. Nana sa Matthew. Unya kasagaran sa Kristohanon mabalaka na, law na ko kakaon. Dugay na kay kuha ka tilaw Jollibee, wala ko kibawas baho. Na ano na tao gikan Jollibee, manimaho mong Jollibee. Wala ko kibawas baho sa Jollibee. Baho na gyud sa Angel's Burger. Isang kagat tinapay lahat. No? Ay nag-live ta? Sorry. Okay. sorry. So, seryoso na siya, ha? Okay, no? Okay? I-bless man gud ka sa Ginoo. Inig makasabot na ka nga grabe gyud mo bless ang Ginoo. Kibaw mga tao ba na usab lagi ni siya, lug biho ni. Okay? Inig ang akong message is ayaw gyud pabadlong. Kay ang Ginoo di sa na mabinuangan kung siya mo'y masako. Kay apektado man ang iyang dungog. Inig panabi sa mga tao about nimo, especially nga nahibaw-an na kang Christian, madamay ang ngan sa Ginoo. Nani din ng mga anak sa Dios. Murarag anak siyawa. Ngayon kipaminaw, mo nang di mo sugot ang Ginoo niya, mo nang strong warning. Kay baw ang Ginoo mo punish. Kibaw gid siya mo punish. Okay? Nga sa mga amahan nga Kristohanon. Wala kong warning ha. About kabit-kabit. Paminaw. Okay. Wala akong warning. Tungod kay nahitabo ni siya ni David. Kung ato ning buhaton, i-picture out nga naakas ospital, nagkugos sa imong bata, nga naghangyo sa Ginoo, Lord, ako nalay kwaa. Ayaw siya. Unya, di katubagon sa Dios. Gay mo na itabo ni David. The next time nga makakita kag Bathsheba, ipiyong imong mata o pag-ampo kamo. Ha? Kaya, mo na akong punto. Kani siya nga klase sa sala. Sa sunod nga, tintalong kasyawa ba? Kupahag yun, oh. Di gina siya mutugan ba? Parang, okay ra gina siya kasabot ba? Sa sunod, musuod na si mong huna-huna. Ang imong huna-hunaon, dili on sa epekto nimo, ang imong anak, pwede kwaon sa Ginoo. Pwede na kwaon. There will be times sa imong life, kung di ka maminawan eh, nga grabe ka for the first time seryoso ka ni ampo, Lord ako lang gyud ko Lord nya di ka tubagon sa Ginoo. Kibaw man siya mo punish. Kaswerte ra nimo kabit-kabit ka nya man di
Ang punishment, maangwanta ra nimo. Makaingon ra, ay, okay ra ni. Kay baw mo punish ang Ginoo. Gina mo binuangan. Kay baw siya mo bless. Kamahayan ang pagsunod sa Dios. I-bless jud kaniyang taman. Makaingon yung mga tao, nagyo something na hitabuan niya. Kay baw po siya mo punish. Ayaw, binuangi ang Dios. Tahura siya. Unya, ayaw tugti musud ang tunglo sa imong kinabuhi. Message ni siya sa mga David. Sa mga asa naman mga David na to? Mura naging nahimong Gulayat. asa naman mga David na to na rin David ha? Okay. Now, paminaw. Last na gini. Last na gini, no? Last na gini, ha? Kung inyo ning tinudon, kibaw mo sa epekto ni? Makapangutana ang mga Bathsheba nga magagi-agi. Kaya nag-agi nila siksik, kaya stanhan, piyong man siya. Muad to kagwanso na, daghang kayong mga Bathsheba, piyong man siya galit. Yung mga yun, in Jesus' name, Ha? Ang mga Bathsheba, sunaon sa di siya. Okay? Pero ang punto ani is, likayan ni siya nato. Mapikto ni si mong pamilya, basta imo ning masugdan. Ang pinakaugat, pangalagad sa Ginoo, ayaw pahuway kung panahon si pagpangalagad. Mo yung pinakaugat ha? Kaya nga naman, wala may opportunity ang yawa. Maka-imagine ka, anak, pawalihon ka, niya magunhuna, tintalon ka si yawa. Di yun nakadot. Pawalihon good ka, nangalagad good ka. Muadto ko kag simbahan niya. Bisag unsa ka kusog sa tintal sa yawa nga mayngon, "Guwapa kayo, musimba ko." Pero kung nagbakasyon ka, nya naaray duol nga motel, o dali ra kayo. Mao na nga sa panahon sa pagpangalagad ministry gyud. Duol gyud presensya sa Dios. Okay? Tupakpakan ng Ginoo.